Gang, ano na mga ginabit-bit mo? Nagbitbit kog blender gang. Nga gani na pagtawag ko, ambal sa imuhang nagabantay sa bata. Bit-bit daw kag radyo. Karon blender na po lagi na. Nagbitbit kog blender gang kay taw-taw nagsige na makagpangita sa ko. Bitaw sa magang. Sa naman ni gang. Dali lang. Tiglisod naman ko gang ba. Application letter. Ako di gang. Dili ni application letter gang. Ano ka na? Love letter. Pila ka letter mo gang? 1 letter, 2 letter, tall letter, 3 little Indian, 10 little Indian boy. This is the day I brush my teeth, early. Lungage pa. May isang May kachika pato akong mukiwi-kiwi, mutuka-tuka, wak. May tatlong bibi akong nakita, mapula, maputi, mapula-pula. Hindi naman ito natos tintin nga, mo order pa tag sudan. Ayaw Inaw na na? naipakals. Ano ay? Ten, wala ko'y kanon, ten. Ten, balik ten, wala ko'y kanon. Ten! Walay Balik buga. ten kayo, wala may pansit Walay kanon. buga. Di bagyang balanta ka? Di bagyang balanta ka? Hindi ka na kailangan mag-ubra. Gang, Di ba? Nag-istorya na yun ata, di ba? bago abitan nagkilalahi dati gang, bago nangin kita gang, di ba? Ako'y trabaho kag isa pa gang. Kasanayan ko naman abi gang, kag gusto ko nga, hindi na ako magsalig sa imo nga. Pangayo pa sang budget para sa akong madang personnel balagang nga kung ano backdown ko. Pero naistorya na yun ata. Naistorya na yun ata, di ba? Wala pa ta ka istorya gang, subong pa lang baya. Nitext ka kagapon. Nitext ka kagapon, nadawat ko subong. Muto. Ilayla. Gang, Namangkot si Tintin ko mukha ba daw kag kanon? nakay pansit ka noon. Bitaw gang, gusto ko naman nabigang. Dako naman si Baby GC. Isa pa gang, ari may nagabantay man, wala man siguro problema gang. Dag, Sige na bala gang, pasugti na bala ko gang. dili ko masugot. Dili ko masugot nga mag-ubra ka. Gang, Mabuhi na ta sa sweldo ko kag sa ato mga gamay nga negosyo. gusto ko na kita. Kailangan mo pagid magtrabaho. Gusto ko nga magtrabaho gang, kay siyempre gusto po na ako niya. Maboard manabi ko diri sa balay gang, ay ako sa ngimuon. Tagaan ta kag hatag ko si mo tanan. Para dili ka lang maboard diri sa balay. Gang, paubrahan ako bala gang, bisan dira na lang gang sa Chinatown. Kaya ko mamilo sa ukay-ukay dira gang, basta may ubra lang bala ko gang. Sige na bala gang. Mamingaw abi gang. Dili ko gusto. Sige na bala gang. Dili ko gusto nga mag-ubra ka. Paubrahan Hindi ko na gusto. bala ko, gang. Nga hindi ka gusto aw. Dili ko gusto. Kabalo na ka sa panahon ron, di ba? Katong time gani nga, katong time gani nga nag-obra ka, grabing galain akong buot kay daghan kay nagapaduding sa imo ha. Ikaw gang, tama lang na sila sa paduding-duding gang, pero kabalo kang gadaan gang. Ang tagipusoon ko gang, para lang kita sa imo. Wala ko na sila ginasapak gang. Ikalagit palangga ako. Palangga tagalin sa ako dapa-dapa pagkanto sa ulo. Abot na kasi nakapalangga gang. Pero dili ko gusto. Wala ka salig sa ako now. Hindi man sa walay salig pero Kung wala ka salig sa akin. Sige. Baligid ko rin ka ron. basta Gang, pinal na ang akong desisyon. langga, tagabalagang. Di ko gusto mag-obra ka. Gang, Dari ka lang sa balay. Bubra ako balagang.
Bisan tigilamon lang dira sa piyang balay gang pobra lang ko gang. Sige mo lang gang. Nga dili mo gid ko maintindihan. Ha? Ikaw gang ginaintindi na kagang ba pero ako gang nagangyo magkusimo gang intindion mo man ko. Mapudlagit basahon ng agi ko gang hindi mo maintindihan Nga dili mo gid ko maintindihan. Hindi ko gusto nga mag-obra. Gusto ko diri ka lang sa balay mag-stay. Stay at home. Hasta sa ano abi gang hindi rin ako piramis sa balay. Wala si nanay, wala si tatay, wala si ate, wala si kuya. Ako lang diri isa. Kag si Baby GC. Basta, buo na akong desisyon. Gang, Hindi ka na kailangan magtrabaho. pobra ako balagang. Di na kailangan magtrabaho. Gang, pobra ako gang, bisan mga ag lang ko gang, taga arbis gang, mga obra lang bala ko gang. Hindi ka gid magsugot sa ako gang. Hindi ko magsugot. Hindi ko magsugot. Ingana, taka ka palangga nga di taka gusto makapuyan pa. ABCD. ABCD. Nagtudlo. Gitudloan ang ihang anak. O ABCD. EFJ. Maliliaso kang mataak. Siloso ni nga bana ko rin, bro. Tanaw na ko. Pero siguro salig. Oo, salig siguro. Pero sa bagay, man, bro. May mga ingana agad mga sitos. Pero kanigi paintindi man siguro sa bana niya. Pero ang pinaka deep reason niya. Hindi niya gid gusto mag-ubra ang iyang asawa. Siguro base ma-provide man siguro sang bana kag isa pa siguro papadyo mo para sa ila. Oo, focus ka na lang diri sa bata ta para mabantayan. No. Oo, siguro base amo man siguro ng bana niya. Hala ka rin. Gusto sang bana niya. Pero iba gid Brad kung ang imuhang asawa nagatrabaho. Mm-mm. Okay. May katuwang.